Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Si Hangal Girl ni. So, mao ni ang last part sa baha nga video. Mao na siya. Nahiyos na ang tubig guys. Nakita ninyo among balay. Nakiwala na tubig. So, ag last ni nga video. Ako na lang gi-edit. Kay wala ko'y vlog. So, mao na siya guys. Second day, nawala na ang tubig. Ikan mi dito sa among silingan. Dito ko natulog din. Ako mga igsoon sa kapilya. So, muli ko sa balay kay namala na ang tubig. Kuyugi ko ninyo unsa na yung mga nahitabo dito sa mga butang ginukutabang. Guys, gahapon naman ni tubig diri. Di ba nagsakmo ni gisakyan sa kong mama ning jacket. Nasanglad na siya diri. Nahiyos na ang tubig. Pero lapok kayo. Aray. Bakit kaya akong tiil? Wala na tubig guys. So, mao na niyo. Gahapon, daghanig tubig diri. Sa sapa. Muna ni. Nakita ninyo. Ang balay. Puno kay nig tubig gahapon. Karon wala na. Nahiyos na. Lapog na kayang dalan. Ginuko among payag. Atop na lang nagpabilin. Gahapon. Tanawa. Unsan ni kalalom gahapon? Lalom kayo. Lalom kay ni gahapon. Dala ko balde kay danlog kaayo may nang asmi sa mga salog ron. Kay naguba na kayo mong namin nga buak dako kay ni damage sa among payag. Sa gamay busag payag ni ako kay damage. Kaluoy sa umpayag guys. Nalumos jud kaya mong payag. Nga, sama ni mga atuan ni Juben. Ginuko danlog kayo mong hamayag akong ko. Hindi na kayo food ay nalabod ay nagtaas diha kayon. Operation washing. Ay nagtaas diha. Washing sa baha. Hindi na yung katabang lang kami dito. Raw, luwaig ng sapatos oh. Uri. Bigalay yung puti, wapo na wa. Ano naman dito sa babaw? Lanhag mong yapon. Ginukog among baso. Muna na ni nabilin? Buwak tanan? Buwak. Hanap ko kanyang kabalong. Huy!
Ako isa ka sa akong pakitbok ha. Kumusta naman ni akong libro? Basa tanan sa baha, akong pakitbok. Wala na save akong mga pakitbok. Since high school pa ni akong pakitbok, nangabasa jud tanan. Lapo, danlog kayong lapok. Mga papilis, nangabasa ng mga papel. Wa na. At least na ebidensya nga nangabasa jud. Jud ni, din ayun magdalag pamala. Panglabay na yun ni. Mga pila kami kaadlaw anig linimpyo. Halag piso, looy kayo. Wait silang Lisa, dami diri simbahan. Yeah. Dari sila natulog sa simbahan. Dari may natulog. Ani. Daghan kay ming katulgan dari. Dari sila sa balay. So, update guys, napagyapon mi sa simbahan. Dayon, sa narong rasa. Second day sa simbahan na mo. Wala mi dapat birthday man tato ni mother. So, pagamong gi lumpia-lumpia, karon na lang namo lumpia. So, maglumpia na lang mi diri. Char. Kantawa. Maglumpia mig saging with cheese and lumpia wrapper. Namura na idabahaan nga maglumpia-lumpia pa. Char. Ano si sir na yusan? Kaya patuman sa aming lumpia unon sa birthday ni Lola. Itong sa kapla ko di.
Ulan pagyapon sa gawas. Ulan pagyapon dito. Ay, yun na sa simbahan. Kaya na mag-stay. Ay, galing na ilang misa din eh. Tato. Gamit kayo sa aming gawin sa review. And guys, automatic na luto na. Amo ang kuha na sunog pag yun. Kadi ka tungkol sa init kayo. Amo ang init kayo mong kalayo. Can you feel me? This is such a wonderful place to be. Even if there is pain now, everything would be alright. For as long as the world still turns out, will be night and day. Can you hear me? There's a rainbow always after the rain. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は